nagluto-luto mi kay nakalungsong man. O tanawa mga madam. Nakatanga. Nagisa-gisa mi mga madam kay nakalungsong. Nakatangas. Nakalugsong pa kay palit man taog sudan. Nya lami atong sudan karon kay kanang di ba bukid. Ano na bukid kanang nawa ka ng baboy, karni, no, lami kaayo among kusinera ang guwapa. Gaway kusinera. Nya napoy tigluto og mais nga kanon si Madam Celine. Hi, Madam Celine. Di ba nagpabukal siya og tubig nga. Ang ako gibuhat tigkuan anihang bihon. Nya, di oban lagi higda. Mga bata, di usag kaon. Di. So maayo sa mga madam, mga among bukid now. Perfect. Puro buyag nanurok na ang amuhang mais mga madam, mga mig. Nanurok na mong mga mais, gimaw na. So, maura to mga madam. Babush!